Hi guys, mayong gabiin. Welcome to my channel. Hala, ning uli si Piring. Naa si Piring may tambok. Ang laagan ka na mo nga miming. Nga talag sa kay mo uli. Nara tambok lagi. Nawala man eh. Nang balik ta pod. Mugani din tambok. Pili sa sakat pod. Ning uli na po si amo ang Piring guys, Ginoo ko tag sinimana ni ayha mo uli pero tambok man siya di ba nawala yung kwintas ani din balik na pod. Isang natamtang ba din gibalik og taod sa iyaha. Agoy, nakauli ang among miming. Kani ba siya sigig duol-duol nako ba? Kani sigig duol-duol nako. Ang sigig duol ni mami niya. Agoy, na Manila para pa sa lips. Na si Piring ni uli na pod. Imong angkol na angkol nimo. Agoy, mukha og luto guys, mukha og luto. Di pa ni pwede mo pagkan og luto kay baby pa kay na wa pa ni 1 month. Karon pa nang 14 mag 1 month guys. Piring man ka nagpuyo-puyo, Piring. Na tambok man siya nga sinimana mo. Di muli ka to noong last ko anon sa to nga bulan, magduha ka bulan na karon. Wala siya ka uli mga 3 months guys. Pag uli niya diri lupya kay ang tiyan. O tumi anak ko nga na asa rin tagpuyo nakita na ko guys diya siya tigpuyo anang walay tao diya nga balay diya siya ning gawas or diya sa ulan sa kuan sa kanal diya siya mugawas kanya kato nga time dagan pa kay kog mga dugi ba madlok siya mauli kay namang koy parehag color niya nga miming sad parehag color niya nga sa lain to nga kuan amot din say tagi ato maalaan nga siya morning mo sulod siya sa muang balay sa una tong buhi pa kung ubang mga iro mo kuan siya ba kanang iyang kanang mga sani kanang wala among mga iro ba kanang mga tulo maginahinay lakaw pare karon maginahinay og lakaw nakasulod siya siguro akong mga dugi tuwa dito sa pikas sani na guys ning uli ra gid intaw ng akong Piring guys tan-aw na to ni atong giluto kay bisan og nakuan na ni agoy against the light kita dihang dapita ana lami maguni siya kanang adobo style ba guys kani lami na kaayo guys tanawa daw may sakto na ba ni May kay atong haunon. Wala naman gud yang unod guys. Wala na. Tanawa daw kung sakto na ba ni. Apa na? Tilawi kung sakto na baglasa din. Ipuli ang kanang kuan kanang inununan nila. So naluto na guys ang atoang kuan sudan ingos banana sakto na daw to. Gisingot ko sa herbal. Akong mata loy-loy pa kain no. Wala pa magukon na ulian kaayo good pero akong asawa sa akong gipugos og tindog dayon naligo di okay na kuan na akong miming napukos miming napoy wakwak diri natulog ang ako ang pinakamaldita ni ara. Hi Osel. Ina, hi. Ina, dayon hi sila ang guys. Ning tanaw kamera guys, very good kay ning tanaw busog man gud ron kay gipalitan sa iyang daddy katong sachet nga liquid nga kuan cat food. Namo nang dili siya maldita ron. Man shush. Tanaw. Dili siya maldita karon guys. Di ara ang kuan laagan. Lalaki ni siya guys manggod. Muning laagan kayo, puli-puli siya guys. Madto naman siya sa cat food, madto naman siya sa rice. Pag gumanan niya kaon guys, layas din na siya. Muna yang style. Din mauli na pud og pila ka adlaw. Ang akong dagol sige ga marites. Ana marites man na dong? Ha? Ano marites na daw dong dagol na mo?
Nga guys. Saba ka, mami? Saba ka? Amang trapo dire. Tura, kung gipanglabahan. Naman siguro diha o katong pula or narito sa kunwa pa na kuan. Pilo. Pwede raman na mauga raman gihapon. Aw kana okay ra pud na. Pero nagatsimit-sin na ra ba na? Mm. Manguaon daw migbalik ni banana ron kay naluto na mong sudan. Intaw na kung pag umangkon gihatod intaw na mo ganina pag human na mo pangaon sa lugaw dito sa gawas kay nag-text naman gud tudaan ang iyang mama nga pag maabot ako ang bana ihatod daw na mo iyang anak dito kung pag umangkon kay mao ra man gud madali niya og sugo guys kato kung pag umangkon nga tan-awa ra gud pag tawag na ko sa kong magulang pag text nako kay di man siya makunta kay ga-jogging so nag-text ra ko nadawat niya akong text ang kumanang panias ako diri sa mga bata bi kay kanang travel akong bana ba nya dili naman siya pwede mo absent guys kay naka-absent naman siya atong last week mo to nga dili gid siya pwede mo absent gid pud kay basta travel guys dili gid pwede kay kinahanglan gyud na siya naasat kanang mag-travel sila mo tong luoy intong kay ganina kagahapon mulakaw dili kay gatan-aw po siya sa kong sitwasyon guys nga nagsakit ko mo to kumiingon na lang ko nga lakaw na lang ka kay travel ra ba na uni ako pong gikuanan guys ikagulan bisan og mawad-an pud siya trabaho ba kaya nang ato kong niaging semana wa gud siya ni trabaho tug duha ka adlaw Biyernes og Huwebes og Biyernes wa siya nagtrabaho mo to nga ako na lang yung gipalakoy kulakaw na lang kalangga ay ka na ay nalag absent kay bisan unya yag mo absent ka pag balik nimo di na unya siya dawaton ba niya stricto ba na ang kuan mo tong nilakaw na gid in taon siya gabitbit sa iyang bag in taon pero gasigig panawag siya pag abot niya dito sa kuan gasige siya panawag siya sige siya monitor mato pagkakita niya na akong pag umangkon murag na kuan na pud siya murag na sani kaning nauli-ulian na pud iyang ka-worried ba kay na naman akong pag umangkon na ako'y matawag ug unsay kuan gani nya kay kung ang problema kay kung pag umangkon kay di man kabalo magpakaon sa mong dugi so ang akong gihimo mo tindog na lang jud ko bisag galain akong lawas kay para makakaon ang among mga dugi wala pa akong time ang taas na sa kuan mao to nga oh mao to nga kuan tindog na lang ko bisan na kung lawas ako na lang pakaon sa mga dugi din ako na lang puy maglungag ana kay para ug gutomon siya na aray pagkaon nya pag human akong lungag pa human akong pakaon sa mga dugi naghigda ko balik din tulog ko din ako siyang giingnan nya kung gutomon ka pagkaon lang dito nya gikapoy man ko guys wa man ko naglutog sudan ang kanang itlog guys mo gibutan ako sa rice cooker nagbutang kog unom kabuok kay para mukaon siya na aray kaning masudan so kaganina iya ko nakaluto aning kanton mauna ang kanton layas sa pud siya guys wala mo layas na guys nakapatraya lakaw na po na siya guys muna siya basta maman na siya kaon ngunana na siya tanawa nanguan na siya kanabang na naming ba mo timing maniming na siya mosulod diri mo timing na siya gawas ana kay madlog sa kong mga dugi nga ang nabili na kong mga dugi mga gagmay naman wala naman tong dako kay na ko nga kuan ako labrador husky kay namatay naman to hadlok yapon siya kay abi niya og kanang bugno naming na siya guys naming naglakaw agi din sa bintana tura lusot din na siya dito din pila ka adlaw na po na siya iha mohuli naming siya na siya guys ito nakita siya sa kuang Rosel unang mahadlok siya mo uli diri kay daghan mo tabang niya wala naman siya ilabti nilang dudong di ay di naman siya ilabta nilang dudong ang kani akong Inday Rosel kay awayon siya na naku ang Persian awayon siya sa kong Persian noong kuan hi Diyos ko Lord in tawon darong na ko ni diri kay ganga nga ang kortina amang ka Inday Rosel amang ka karon kung Inday Rosel guys sunod siya mo sunod ara aha man ka
Musunod kang piring. Natulog ba ini? Nakita niyo si piring, mintindog siya. Na, tanawa. So guys, tirira tataman guys. Salamat kaayo sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel, sa paglantaw ninyo sa akong live, sa koang mga vlog. Thank you so much kung mga solid supporters. Thank you so much guys sa inyong tanan ug amping tang tanan. I love you all. God bless. Bye everyone.